manayin atin. Ay. Nay. Ay, mo. Ay. Ni. Ni natinag ka. Ata atoy. Ata aglalay to. Ay. Ni. Iya. Ni. Ni. Ata aglalay to. Ay. Ay. Ag-hi ka man, nanay. Hello. Ay. Good. Good morning. Ay. Pero makikigtot ka, Mike. Makikiko tagaroon. Kumusta po kayo? Pastila ta ati mo. Ay. Ha, hoy. Ay. Holy Week tatan, mame. Mama. Ay. Mano to yun, ma'am? Talo. Ay. Talo. Nagano kayo, ma'am? Sagka. Ay. Ma'am, adami silsilok yun sa. Ganon. Ay. Kasi nagmaya man. Ay. Ana di ay? Ay, won. Ay. Allah, mayat si ka. Mayat? Mayat si ka. Ay, won. Nagpintas ka to yun eh, ma'am. Nagpintasan. Ay, saan? Ay. Adanak yun, ma'am. Ang tatalo. Ay. Dati ni Nanay Lydia, dito ya, Bimunton, Malik Isabela. Hanggang magsilang-silang ka. Ay. Apa data ilang? So atoy jay. Isuso. Ay. Nanay, ito dum aji ibagak Agong. Agong kungkong. Ay, nakabalo to. Ay, nakabalo tinong ko. Ay, Nakabalod. nakabalo. Ay, Ito dom. Muging. muging ata. Ay. Lapayag. Alpay kata. Ay. Kili-kili. Kili-kili. Ay. Saka. Saka. Ay. Allah kayo. Wala ka, nagbastos ka ila. Pangpadasan mi lang aji mic no napintas mo lang. Ni, agap apoy. Agap apoy yun. Ay. Allah kayo. Wala ka ila. Hello mic test ka. Ha? Hello mic test ka. Hello, my taste. Ika, Hello, my taste. Ay. Ni, hello. Hello. Ay. Abalayan. Balayan. Ay. Nagkail. Ang dakol ta balayan. Ay. Sinipa. Ay. Sinipa naman ni. Ay. Ni. Ay. Ay. Oh. Ay. Ni. Ay. Apil. Ay. Ni. Apil manina. Ay. Hep, kore. Ay. Okay ni naman. Ay. Dakil. Dakol talatag mo. Ay. Surdo nga. Surdo nga bakla. Ay. Agro pa nga. Agro pa nga sunggo. Ay. Pigilam. Challenge ko kinanay, pigilan natin agkigtot. Madi nga dapat noong agsao nakakasta lang, naka-open lang. Okay ni nam. Latag mo. Buwi. Buwi keke. Ay. I. Ay. Nagbastos siya. Ay. Challenge kikikot mo. Ay. Mangkikot. Hep, kore. Ay. Surdo nga bakla ka. Ay. Agro pa nga sunggo. Ay. Say hi to my vlog. Hi kapagayam ko nam. Ay, kapakaya. Ay. Sabali, mitsi ka. Sabali. Sinipa nan. Apa mga amin mo? Ay. Ay, kapagayam. Kinamal. Ay, kapakayam. Ay. Ulit. Ay. Dita ni Nanay Lydia. Agpakasarin to, no? Digat. Ay. Kasar to, no? Bigat. Nagsapa man, nagalisto man. Digat. Umay kayo, maki. Umay kayo, maki. Ikatikto ajay, madi. Makaumit. Kababa. Made. Kababain Ay, ko. kababain ko niya manilan. Ruksan. Ruksan. Maysa. May sa, duwa, talaw. Ay. Mapapungto. Makapunto, takila. Ay. Ala. Ay.
Ang latan. Ang to. Iipit. Ipit na dyan. Ay. Nangig ajay. Nangig. Ang ipit ta mamot. Iti. Gayam ti. Ay. Ala. Ipitik at ni ay. Oy. Oy, nagsiga. Oh, nagsiga. Nagsiga si Kay. Kasla. Kasla. Trin. Ay. Trin. Hoy, bang bang. Ay. Oh, ana. Kasla ubing. Kasulubing ni Dora Dora. Ay, dura-dura. Oh, ni Nanay Lydia. Uy, pakapsot. Nagpigsam. Ang pigsama ng aming yun. Ay. Kapso. Nakapsutan nyo ah. Isa. Masa. Dua. Dua talaw. Ay. Mapapung. Lalag. TikTok nyo. Ay. Ay, pa. Hindi, ano po. Nagpanga mo, Jay. Nagpangi matasalam Roxanne. Nalalaing pa king. Ay. Nakauy-uyaw mo. Ako yun. Nagwayaw ka. Pang-testing. Nagsikil ka. Isla. Kasla ka la. Mamana. Ay. Ano naman mana? Ano naman mana? Mamana. Naman yan. Ay, Nadia, sansanak ko lang. Kumang. Tadyanak pa. Cancana. Tadyanak. Oh. Di naratso na Ka. tinuang. Ay. Di naratso na dikat. Anong English Puriket. Orikit. Ay, Anong orikit. Anong English ng mingay? Or English na aso. Aw. Anong English kay kambing? Ay. English na ba? English na ay English din. pusa. Ay. Yeah. Dog. Ay. Oh. Ala ni Roxanne na di na Aray ko. bagay. Ay. Marami gilatid na. Nagkatil. Gatal. Wait. Tugtubo. Ay. Ano yan? Laka. Mangga. Bahay! Bahay kubo. Ay. Kahit Kahit munti. Babay ko na. Bye. Ay. Nagbabay ka. Bye-bye. Bye-bye. Sinipa na. Silipa naman yung ay, latag ko. Manang. Ay, manang. Ay. Ni. Dardara dyan? Isa ka na. Name dyan. Yan, latag mo. Ay, kapot ko. Na-chok ko. Ay, ito. Ilang mabali na dyan. Mabalin dyan? Yay, repeater. Sige lang. Tot! Mo manong adeng, latag mo manong. Ay! Latag! Inabu manong adeng, nagsiksikil to. Ay, yun. Ay, ano? Hanggang nga kasi bagam Ang nagsaki mo. Ay, Jay. ati ay, ni kisi mo. Amo dugdug sulod na to. Nagmayat. Naggatulog ka. Naggatulog. La. Ay, tot. Ay, tot. Ada kutok kisi. Nagdak ko to. Manukutom. Talo. Hey! Oy. Yan. Eh, pepe pare. Makaringsong ko. Sige, ani. Malbase. Tot. Ay, nakaringan. Ay. Ay, mo manaw nga dahil latig mo manaw. Madidugdug sulon to. Puti ate. Apa mo Sige. dugdug sulon na. Ay. Si. Ay, tot. Paramdam sa'yo. Ay, mo. Ay. Sino Surdo ka? kayong bakla. Sino ka? Sino ka? Lidia ka. Ay. Manatoy Ay, no. sunggo. Ay, Manatoy no. talo. Mm. Sa nga pulo ah. Ay. Aray. Ni, kasla naman lang.
Pagkutkuti nga. Buti nga latag. Yalla pa. Tot. Tingata. Di ka. Nga kutkuti. Yung namot to eh. Nagalasay. Ay, ang galang alata. Ay, dim na eh, nanay. Ay, wag yung ayun na. Makalbuhato. Ulo mo natin eh. Ito ni ang amin, nagkatalata. Ay, ulo. Ay, napala nakita yung bukong. Ang ganda niya di kayo. Manugang. Manugang, ayan nyo, latag. Ay, Nagkatuti uban na na eh. nagadaw. Awanin, nabati ta, buok mo. Katik pa yung mga titindagwanan. Madidikat ng tatitidog, Inuban ni nanay si Luca. Dada ni 60 ikaw. Manuubang Ay, lang. manubang ko sa nga pulo da. Sa nga pulo magayam. Hello guys, may ipapatikim tayong ano ba to? Candy kay nanay. Kitain tayo man no kaya na di imas na. Ha nga nagasang atan nga na adat. Lalaingam. Uy, sili. Haan! Haan. Haan! Naman, sili sa mo ila. Haan! Ako na basta naka-video. Kitain tayo di reaction mo. Bawal iyula ah. Magasangan lang na. Ang nagasang sipatin na. Basta madili yung ula. In 5 seconds. Basta, mumura. Parta kang ano ko naisubo mo, diretso nga amoy ruruwa. Ngayon, nagasang ngayon mo. Paano nagasang? Nagasang natin kung daw. Haan! Wala kami na. Diretso. Uy, nakalaw! Nakalaw! Ito yung camera. Oh, asong kayo. Lo! Wala ko na. Kas-kasan oraman na. Awan, asong kayo mo. Asong kayo mo salamagay. Asong nagalsaw. Naimas? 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 Ay, Nagapon na din nanay. nagapon na. Napido, umitadala. Nagalsaw. Termi. Ngim na imas? Mali, nagalsaw. Pinigita ka ng pinigita ka ng dalan. Kawanin ang mataya ko lang ang patay agad. Sika ngay kumari kisay da barian. Mano ato nanay? Ay si Pitot. Ay. Aja aja Banor anak ko. Aja tidak 25. Ay, ngumina na tay? Sabi sa bal daytan ani. Itidog. Ay, 20 din tag mo kanya. Sige ata may sa. Ata mo kansak ko. Mabalik mo ta. Ay, siyot mo ta agay. Hindi ko ko nak manin ni. Video na lang. Ay, video na manan. Dala day kunti adda kalding mo. Kalding sa uken. Dala kalding mo. 20, kapsat 20. Sa nga pulo. Ay, ukik na tinag. Ay, kapag kita ang cellphone na. Ano? Kira nanamot kumita. At anin, imas na prawin niyo. Ay, wow. Wow. Utong! Ay, utong na talatog. Ay na, biyag ko. Ay, sabong! Madikan ikan di ko akbigir ay. Ate ko, napitot ko nga, uumpi. Analain tayo. Kapay nito rin sa ato na ma. Nanay! Ano na, stop. Wala ka na rin magpunta ha. Lagi mas dito. Ay. Yan
Naka-open.